Pastor! Baryo, doktor nga albularyo. Sir! Ako bisag dili Oh. tulado. Sir! Saan mo kagikan? Ikan ko pa-check up, boy! O ba? Lingkod rin. Lingkod. Nya. Kumusta man mo ang check up dito? Diyo naman daw akong check up, Pastor Roy. Kigani kayo akong laboratorio. Okay kahit tanano. O ba? Okay, ramday mong laboratorio. Mas siguro kayo sa siguro. Saan mo sakit mo day? Ang ako daw sakit, Pastor, kay Waikwa. Kabalo ka na, Pastor, sa nang Waikwa? Waikwa? Nah, karon pa ko kadungog ng sakita, Waikwa. Insik siguro na. Tung doktora, oy nga. Waikwa, man daw akong sakit, oy. Tagaan ko niya resita, Pastor, oy. Kung saan man ang resita? Nada yung resita. Dabit na dali naman to yung gihatag nga resita, oh. Kani ba? 500 ba? Kwarta malagi na. Unta ka rin ako, no? Ipalit ang resita? Naingon man to siya, Pastor Roy, pag sakit daw akong ulod. Dili daw ni Gaston, oy, nga si Dr. Roy. Sa tao, madinay mo na yung 500 yung naman di mani pagasto. Pag mo sakit daw akong ulo, Pastor, yana lang daw niyo. Kahit lang daw, oh. Lahi ko ng doktora ba? Magsakit ko ng duga, ni pahid lang daw na dito, Pastor. Pahid lang lugar na. Pahid lang gihapon. Kung malipong daw, Pastor, putang na daw ni sa ulong 500, oy. Nindot galing na. Sabi kong doktora, oy. Unsa man ay tawag? Ay, sakit. Kuwan. Waikwa lagi, Pastor. Unsa man ang waikwa da ituod? Waikwarta ba? Yoy. Tahan ng kun doktor 500, yoy, para maayo daw, boy. Tahan yung 500. Sama na nga, doktor, oy. Dalan mo lampoy. Nga, ano ta, Pastor, be? Tata. Mga awan sa ta.